Mga residente sa isla sa hilutungan lungsod sa Cordova, usa ka semana na nga walay supply sa kuryente. Matod sa mga residente sa dapit na hunong ang libreng krudo sa ilang generator set, human mapildi ang kapitan nga Aliados Mayor. Si Luan Merondina sa report. Sukad Hunyo ning tuiga, hayag ang tibok isla sa hilutungan tungod sa libreng krudo nga gihatag isip abag sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Cordova. Apan human sa piniliay niadtong Oktubre 30, gikatahong nagniob na ang isla matag gabii ug kadto lang mga panimay nga adunay solar lights ang naghayag. Sa karon tanan dili gyud siya ingon niya na solar uban ngit-ngit yun nagigwanta lang gyud pud sa kuan. Lapaneria, pero dili gyud nam lain jud kay ngit-ngit. Kana jud ang kuan kan magmandar ng generator kay makatan-am kag mga balita ba. Kan solar di makakitag balita ana kay igo ra man sa panghayag ra man pangmukaon ka. Gagmay ra man mga solar panghatag ra sa kuan tagabay. Mismong si Konsehal Nelfa Sagarino, kinsa nasublian og termino ug kaalyado sa kanhi kapitan nga si Meraluna Cañete, mibutyag nga nahunong ang libreng krudo alang sa generator set, human mapildi si Cañete atol sa piniliay. Sa tinuod lang jud mamba katong pag kuan gani eleksyon sa admin man ko. Then sa among meeting na kanang agi ragig support pud sa mayor sa barangay captain nga kanang admin nga kung makadaog siya padayon jud ang free nga libre nga suga nga siga until 2025. Sa telephone interview, gipasabot ni Cañete nga kutob lang yun niadtong Petsa 30 ang abag nga gihatag sa munisipyo alang kanila aron sila makalibre og krudo. Siya mismo ang nangayo ni ini sa mayor, human matod pa dili pa igo ang budget sa barangay nga isubsidize sa tag 20 pesos nga amutan sa krudo matag panimay sa isla. Moro yun ang istorya ni Mayor nga iyang ilibre taman sa Petsa 30 sa Oktubre kay ang katong Petsa 30 sa Oktubre na dito siya funds intended para ato ra mga pila ka buwan na malibre. Mao na nga akong gipangutana si Mayor gahapon nga kung pwede pa ba nga kanang magpalibre nya niana si Mayor na mangita sa tag source ana tap. Matod ni Cañete, nagpahigayon man siya og sesyon kagabi ug iyang gidasig ang mga konsehal ilabi na kadtong nasublian og termino nga mamahimong mapadayon ang libreng supply sa kuryente sa isla apan mag-agad ka na sa initiative sa bag-ong napiling kapitan. Kini ang generator set nga mo'y nagsupply og kuryente sa tibok isla sa hilutungan. Sa pagkakaroon, matod sa mga residente, wala kini krudo apan andaman unta sila mag-amot-amot aron aduna lay ikapalit og krudo. Apan ang problema kay walay mangolekta. Karon na panahon kay sila na may nakadaog no naman ko sila yung mga istorya lisan ka kadili ka timpidil ka di syempre ang katong hintungdan na kolektor mura yung magpanuno ko na nga dili na ko mangulikta. Samtang ang bagong napiling kapitan nga si Fidelino Arong may pasabot usab nga isip pagrespeto sa kanhi administrasyon ug ilabi na kay wa pa siya makahurar at ubangan sa mayor hinungdan nga wa una siya manginlabot. Ako ang plano makapabalik pa ko og Pasiga. Pero naglingkod gid ako sa December. Sa karon iya pa maron panahon, di gid ko pwede nga musapaw siyang obligasyon ngano kay dili pa mungod ako ang panahon nga ako pa naglingkod. Gawas pa maglikay po ko sa mga istorya nga dili maayo ako madungog. Sa pagkakutlo ning balita, giswaya namo pagkuha ang habig ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan apan wa kini motubag sa among gipada nga mensahe ngadto kaniya. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.